Kapin 1,600 ka mga student-athlete gikan sa mga tunghaan sa Mindanao ang nagtigi atol sa ROTC Games 2024 nga gipahigayon sa Zamboanga City. Samtang mandatory ROTC bill sa mga tertiary school o technical vocational institutions padayong ginadulso sa Senado. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gisugdan na ang ikaduhang tuig sa Reserve Officer Training Corps Games kon ROTC Games 2024 Mindanao qualifying leg sa Zamboanga City adlawng Domingo. Anaa sa 1,606 ka mga atletang estudyante ubos sa ROTC program nga gikan sa 88 ka mga tungaan sa Mindanao ang nagtigi sa 14 ka klase-klaseng sports. Mulungtad ang maong padula hangtod sa Sabado, June 29. Lakip sab sa aktibidad ang Miss ROTC Mindanao kung asa 24 ka mga ROTC cadet beauties ang nagtigi gikan sa production number, battle dress, general office attire, lakip Q&A. Si Julian Therese Claudette Faustino nga usa ka criminology student gikan sa Zamboanga del Sur ang gikoronahan isip Miss ROTC Mindanao 2024. I am so overwhelmed. Hindi ko talaga to in-expect. Tumong sa maong aktibidad ang i-develop ang leadership o disiplina sa mga estudyante sa natad sa sports. Samtang bisita usab sa kaugdahan si Senate Majority Leader Francis Tolentino kung asa iyang gibutiyag nga padayong ginaduso sa Senado ang Senate Bill No. 2034 nga buot himuon nga mandatory ang ROTC program sa mga tertiary school o technical vocational institutions. Yung ROTC bill approved na sa lower house. So, yung ROTC bill nasa second reading na sa Senado. Siko we have reached that level of support mananalo. Mananalo yung marirevive yung ROTC program. Apan giklaro ni Tolentino nga ang mandatory ROTC program dili pagpangandam sa giyera, ilabi pa nga nagkataas ang tensyon sa West Philippine Sea. Hindi naman gera yung pinaghahandaan. So gusto lang natin ma-revive para handa din yung ating mga kabataan at maging source ng national pride yung ROTC program. Kahit naman ang problema siguro sa West Philippine Sea, kailangan natin yung ROTC. Matod sa Commission on Higher Education, andam ang buhatan kung ugaling mamahimo na kining balaod. Kung ano man po ang batas na lalabas, kung may magiging mandatory ROTC yan, very receptive po naman ang aming mga institusyon para po i-embrace kung ano man po ang ilalatag sa amin ng mga guidelines and principles. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.